sad si Pastor Mark Sasidon sa Emmanuel Bible Baptist Church diri sa Seabreeze Homes Subdivision, Lapu-Lapu, Mactan, Lapu-Lapu City. Salamat mi nga nagpadayon kining the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry. Higala nga mong tinguha nga ang mga katawhan masayod sa kamatuoran, no, nga ang kaluwasan sa Dios andam na. Ang kaluwasan sa Dios sayon makayo nga maangkon sa tao. O nga pinaagi lang sa pagtuo ni Ginoong Hesus. Ug wa nay lain pa. Na moingon siguro mo, pastor, nga nung sayon man kayo na inyong kaluwasan. Tigala, sayon na nato tungod kay naanay ni bayad alang ka nato, no? Si Jesus Christ mo ni bayad alang ka nato. Muna ang iyahang gipangayo diri nato nga makatuo bata. Mutuo bata niya nga siya may nagbayad sa atong mga sala. It's because kung mutuo ka mga higala, nagyon ang Bible, makaangkon ka o ginabuhing walay katapusan. No? So, ining ka adlaw mga higala, itong hisgutan kining si Ginoong Hesus ni anhi sa kalibutan. No? Sulat ni Apostol Pablo nga ito ni Timoteo sa 1 Timoteo Kapitulo 1, versikulo 15, ningon ang pulong sa Dios o usa kini ka matinumanon nga panultihon o tapos sa tanan nga pagdawat nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala sa kangkinsa ako ang labaw. Ngano nga ningon man si Apostol Pablo nga siya mao ang labaw? It's because timani mga higala nga sa Acts chapter 8 and 9 atong mabasa diya nga si Apostol Pablo sa wala pa siya maluwas, iyang gilutos ang mga katawan sa Dios, mga magtotoo ni Ginoong Hesus Kristo. Iyang gipapatay si Stephen, iyang gipapriso ang mga magtotoo sa atong Ginoong Hesus. O dito naglakaw siya padung sa Damascus, usa ka kahayag ni sanag dito kanila og naitingog yang nadungog ug nangutana siya, kinsa ka man Ginoo? Niyon ang tingog, ako si Jesus nga imong ginalutos. Ug dito higayon na mga higala, nakaangkon sa Apostol Pablo kaluwasan sa iyang kalag. Ang iyang ginabuhi na usab ang Kristo nga iyang ginalutos kaniadto karon iyan ang ginawali. No? Ang Kristo nga iyang gikadumtan kaniadto karon mao na ang iyang giwali. Ug mo na nga ningon si Apostol Pablo nga si Kristo Jesus mianhi sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ningon siya sa kangkinsa ako ang labaw. Mo na nga si Apostol Pablo mga higala sa diha nga naluwas siya, nakadawat siya ni Kristo nga iyahang manluluwas ug mao na po iyahang ginasangyaw karon ug makita nato sa iyahang mga sinulat nga si Apostol Pablo adunay kasiguruan. No? Siya mismo naluwas. Mubitaw niyon siya sa Pilipos Kapitulo 1, versikulo 21, kay alam ka nako ang pagkinabuhi mao si Kristo ug ang pagkamatay mao ipagdaog. No? Kaysa itong naibawan, ang kamatayon kapildihan man. Pero higala kung ikaw anaa ni Kristo, dili kapildihan ang kamatayon kadaugan. Why? Because makikuban na ka sa atong buhi nga Dios, no? Nga sadyang nisaad sa nato nga tagaan tanyang kinabuhing walay katapusan. Muna nga ningon sa Apostol Pablo sa Roma Kapitulo 6:23, klaro kayo ang iyang gisulti nga ningon si Apostol Pablo, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. So sa diha nga naluwas si Apostol Pablo mga higala, nakabaton siya kasiguruan sa iyahang kalag. Kinabuhi niya nga usa ning adlaw mobiya siya ning kalibutan na adunay kinabuhing dayon giandam ang Dios. Alang kanato. Muna nga sa iyang mga sinulat mga higala, makakita ka, makabasa ka nga kung imong tan-awon sa Apostol Pablo aduna gyud siya kasiguruan. No? Gani, ningon siya sa Roma Kapitulo 8, versikulo 38, kay ako masaligon nga walay kamatayon ni kinabuhi, ni mga anghel, ni mga punuan, ni mga gahom, ni mga butang karon, ni mga butang nga umabot, ni kahabugon, ni giladmon,
ni bisan unsa pang uban nga minugna nga makapahimo sa pagpahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa diha ni Kristo Jesus nga atong Ginoo. No? Kay higala kung si Apostol Pablo wala palay siguro sa iyang kinabuhi luyo sa lubnganan, dili niya masulat ning mga butanga. Ganin ingon siya sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 1 nga niingon si Apostol Pablo, kay kung kita nahibalo kung ang atong yutan-on nga balay niini nga tabernakulo matun-as na, kita adunay usa ka tinukod sa Dios, usa ka balay nga wala gihimo sa mga kamot, walay katapusan didto sa kalangitan. So you see, makita ni mo igala nga si Apostol Pablo mismo sa diha nga nakaangkon siya kaluwasan sa iyang kalag. Ningon siya mismo sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Ningon siya, busa kung si bisan kinsa nga tao anaa ni Kristo, siya usa ka bag-o nga minugna, ang daang mga butang nangawala na, tanawa ang tanang butang nangabag-o na. No? So ang kabag-uhan nato mga igala, kasiguruan nato naalang ni Ginoong Jesus. No? Kay kung kanin si Apostol Pablo wa pa lang ni siya siguro makita nimo sa iyang sinulatan. No? But here si Apostol Pablo dako kayo ang iyang paglaom. No? Dako kayo yang pagtuo ngadto sa Ginoo nga ang sulat niya ngadto sa Pilipos kapitulo 3:21 ningon ang Biblia 20, kaya ang atong pagka lumulupyo atoa sa langit gikan sa mao nga dapit usab kita nagapaabot sa manluluwas ang atong Ginoong Hesus Kristo. So you see mga igala nga si Apostol Pablo mismo nagtudlo nato nga ang atong pagkamulupyo didto sa langit, no, nagpaabot sa manluluwas atong Ginoong Hesus Kristo. So si Jesus Christ nga atong manluluwas, ang ingon ng Biblia, mo'y makadala nato ngadto sa langit. No? Munang si Apostol Pablo mga igala, nakita nimo sa diha nga nasanagan siya sa mao nga dako kayo nga kahayag, nangutana siya kinsa ka man Ginoo, niingon ang tingog, ako si Jesus nga imong ginalutos. No? Kay wala may laing makadaan nato sa langit si Jesus Christ ra. No? Ang requirement ni Jesus Christ niya siya tuo lang, salig lang nga siya mao'y makaluwas nimo. Mao bitong dili ka luwas karon mga igala, di pa ka sigurog langit kay nagsalig kas imong kaugalingon, nagsalig kas imong relihiyon. Timan dili relihiyon ang makaluwas, dili imong kaugalingon ang makaluwas. Kay kung imo pang kaugalingon ang makaluwas, nganong manao pagod ang atong Ginoong Hesus, nganong mamatay pagod siya dito sa krus, nganong mubayad pa man sa atong sala, nga pwede naman diay nga maninguhata. But dili ta makahimo mga igala. That's why ningon ang Bible, nianhi siya aron ta luwason. No? Nianhi siya aron nga bayaran niya ang atong mga sala. Ug tungod atong makabayaran sa atong mga sala, si Apostol Pablo nga ikaw karon nga makaangkon niya na nga kaluwasan sa imong kalag, aduna na kay kasiguruan. Di na ta mahimulag sa atong Dios. Muna si Apostol Pablo niingon siya sa Roma kapitulo 8. Klaro kayo ang giingon ni Apostol Pablo diri, Roma kapitulo 8. Busa karon wala nay pagkahinukman sa silot ngadto kanila nga naa ni Kristo Jesus, kinsa wala naglakaw sunod sa unod apan sunod sa Espiritu. No? Yun siya, walay pagkahinukman sa silot. Siguro gala, makita nimo ba nga ang kanilang kaluwasan pinagi ni Jesus Christ mo'y mensahe na naa sa Biblia, na ang Dios mismo ni ari sa kalibutan aron bayran niya ang imo o ang akong mga sala aron ta maluwas. Pangutana mga igala, luwas ka na ba? Siguro ka na maglangit. Kay kung wa pa,
Usa ra gyud ako ikaingon nimo dawata si Kristo. No? Karon ang kalibutan nato nagakahadlok aning virus, nagkakahadlok sa kamatayon. Higala maskin wa pay virus mga matay ta. Maskin wa pa ning virus ang tao na nagkamatay. No? Usa ning adlaw ikaw sa madangat ka anang kamatayon, ako makadangat ko sa kamatayon. Ang kalahian lang kung ikaw luwas kay siguro kag langit. No? Pastor, unsang paagi maluwas ko? Dawata si Kristo. Aron ka maluwas. Aron ka makasigurog langit. Aron susama ni Apostol Pablo niyon siya ang iyang manluluwas si Ginoong Hesus. Hinaut ni gala nga mahisama sa ikaw ni Apostol Pablo adunay kasiguruan didtoon niya sa langit. Kininusab si Pastor Mark sa Sidon o kami magaingon kaninyo, daghang salamat, mayong adlaw, ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.